kuntang Ginoo uban sa mga pag-awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoo labing hingpit. Day kuntang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Karon pista ni San Andres Apostol, usa sa mga unang disipulo ni Kristo. Igsuon ni siya ni San Pedro. Gani siya maoy nangimbitar ni San Pedro aron moadto ni Hesus. Namatay ni siya, gilansang sad ni siya sa krus. Gusto mong musunod ni San Andres? Mingaw man. Karon sad sa atong nasod, gisaulog sad ang handumanan sa heroic nga buhat ni sa to Andres Bonifacio. Munang naghalidita tungod sa maong paghandom. Hinaut unta nga maghalidi sa tas atong mga sala aron sa pagpasidungog ni San Andres nga namatay tungod og alang sa pagsunod ni Kristo ug paghigugma sa iyang mga kaaway. Busa uban ni San Andres, padayon tang mag-ampo alang sa kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ato sang iampo ang paglambo sa pagtuo, tinuod nga pagtuo dinhi sa atong simbahan, ug atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging hatag sa ilang suporta nganhi sa simbahan, bunga sa ilang dakong gugma ug pagtuo nga Kristohanon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, diha sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios. Amen. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami kanimo o Ginoo nga maingon nga si San Andres imong apostol nagtudlo og nagdumala sa imong simbahan, mangaliya unta siya nga way hunong alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Maluwas ka kun ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa Dios ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Ang Dios maoray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga nagsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon manila pagsangpit kaniya kun wala sila mutuo, ug unsaon manila pagtuo kun wala nila hidunggi ang mensahe. Ug unsaon manila pagkadungog kun wala kini iwali. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mudawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaías miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe, ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila sumala sa kasulatan. Milanog sa tibuok kalibutan ang ilang tigog. Miabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang ilang mensahe, bigula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe, bigula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe, bigula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta, milanog ang ilang tingog. Ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe, bigula latas sa tibuok kalibutan. Alleluia, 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 alleluia,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang gisulti sa unang pagbasa bahin sa kaluwasan, nagsugod giyod sa pagwali. Matod pa ni San Pablo, unsaon man pagtuo aron maluwas kun walay nagwali sa mensahe. Tinuod man sad unsaon man pagtuo nimo ug wa ka kadungog nga naay gisulti. Unya kining maong wali mahitungod kini sa mga kamatuoran nga gisulti sa Ginoong Hesus. So matod pang San Pablo, dili tinuod nga wala mabati ang mensahe, kay ang tingog, ang ilang pulong sa mga magwawali milatas na, migawas na sa tibuok kalibutan. Maunay gisulti sa atong tubag sa Salmo. Labi na gyud karon nga niabot na gitag mga 2,000 years gikan atong pagsugod ni Lagwali, yan nasa tay nindot kaayo nga social media, communication, awa na gyud hurot-hurot na gyud tibok kalibutan. Kadto na lang gitingaling pinakasuok nga lugar sa kalibutan nga wa gyud communication ang wa makabati sa pulong sa Ginoo. Ang dakong problema naa sa pagpaminaw ug pagsunod. Kay pwede man gasigig wali sa pulong sa Ginoo, pero why naminaw? Karon kamo dinhi naminaw mo. Na tanawa di ba hinay kayong tubag. Naminaw wa. Ang naraman di kinahanglan pa yung kaduhaon ang napangtamo ko. Na ang sunod, mutuman mo. Mutuman dili. Maayo. Ug unsa may unang wali ni Hesus? Aron mo maluwas, tuo mo nako. Kinsa tong mutuo nako, kinahanglan nga biyaan niya ang tanan. Sige, biyaan ninyong tanan. Apilan ng inyong balay, yuta, mga kabtangan, apil ng pagbiya sa imong papa ug mama, sa imong asawa, sa imong bana, anak. Anda mo. Wa na. Hilom na. Diha dapita. Kay kuan kay ta kanang ang atong kaugalingon mo'y unahon nato. Pirmi gyud. Mo nagipakita dinhi ang una di ay mga mensaheros Ginoo nga mao silang mga apostoles sama ni San Andres. Ang gibuhat nila biyaan gyung tanan hastang ilang panginabuhi. Ngano man di ka mo biya sa imong panginabuhi nga ang gatawag nimo mauna ang kinabuhi, the life, the way,
the truth, mo'y nagtawag nimo, unya ang imong siguroon kanang panginabuhi, ang kinabuhi, dili nimo sundon, patay ka diha. Bega mo, hay inyong importante ninyo, ang kinabuhi o ang panginabuhi. Pamutan ay mong tupad. Naon sa may imo anak, kinabuhi o panginabuhi. Oy, kuyaw kay tas tanan oy. Siguroon hinon atong way siguro. Nya di ani hinon isiguro atong isalikway. Kinsa may siguro gyud, sure ball. Si Kristo. Unsa may way siguro, kanang imo mga pangandoy. Daghang emotics nako, padir patrabaho ako diha sa imong simbahan kay dagko man kuno naghatag imong mga staff diha. Imo pa jud kunong bayaran ang ilang utang. Ako sa ilabot nimo. Sa 14 na akong daghan nag-utang nako na mao na ni ron. Ano bang gasigilan jud kun ahon na ko galingon ba? Nako ang akong hangyo nimo palit og slot. Insya niya wa man ko'y kwarta nako ibaligya nang imong balay. Nya palit og slot. Yawa na ko'y balay pa dir nako. Di pareha na ka ni Kristo. Way balay. Sige pangitag trabaho. Natanawa kanang makakita kag trabaho, makabayad bas utang? Ha? Ang pagtrabaho makabayad sa utang? Tubag. Kinsa maron ang nakasagarang naputo sa utang? Ang naay trabaho? Ang way trabaho wagi utang. Tanawa, susiha, pila ka buok nakautang nga way mga trabaho. Portirag yung una man tingali porting jutaya nya gagmay ra sa ilang utang. Kinsa man ginag-abot ang utang daan og bag-o ang nagtrabaho. Kay ngano man magtrabaho manggod ta, murag ang trabaho, ang sweldo mas importante pa kaysa tao. Mas importante pa kaysa Ginoo. Munang di nakasimba kay bisis trabaho, di nakarosaryo kay siging trabaho kuno, di na gani kahatag o kaapil dinhis kalihukan sa simbahan kay bisis trabaho. Unya ini kasakit dayog anhi sa simbahan. Pugson pang pari bisag kaadlawon kay hilugan gyud kay nasakit na. Kadto unta tong buhi pa sigig anhi simbahan. Aron bisag dili pa masakiton atong hilugan, di ba? Amoy ayo Gisaulog sa nato si Andres Bonifacio, human hero ni siya. Unsam sa gibuhat ni Andres Bonifacio, iya gyapong gibiyaan ang tanan. Wa siya kawili, apil ang iyang kaugalingon. Muna gitawag og heroic nga aksyon. Pero ang kalahian lang ni Andres Bonifacio o ni San Andres Apostol, kay si Andres Bonifacio namatay sa pagpakigubat sa iyang mga kaaway. Si San Andres namatay sa paghigugma sa iyang kaaway. Dihay may inyong sundon ani, si Andres Bonifacio nga nakig-away hangtod sa kamatayon, gipamatay sa niyang iyang mga kaaway, o si San Andres Apostol nga nagsigig higugma sa iyang kaaway hangtod siya gipatay. A or B? A. Andres Bonifacio, B. Andres Apostol. Hay may inyong sundon. Unsay duha? Papilion mo nya ang duha sa noy inyo. Mo na resulta mga bana o mga asawa. Papilion asawang ka bana o kabit, duha lang pader. Asa man ka pader, madre o duha lang ana. Way ayo O sa ragi pili sige, ang A, Andres Bonifacio, ang B, Andres Apostol. Asa ba inyo pilion? B. So sa to pa, magsige mo gigugma sa inyong kaaway. Nya, bisag patyon, sugot lang patyon. Ha? Uy, panubag mo diha, uy. Mamahilo man dayon.
Imo ganyang choice, ipaglalaban. Pero pareha sila ha, si Andres Bonifacio o si Andres Apostol, na sila similarity. Kana bang mubiya bitaw, niya isog nga muasdang, ang nakalahi lang, lagi, kay si Andres, tawhanon man ng iya, Andres Bonifacio, patyo niya iyang kaaway. Si Andres Apostol, higugmaon ang kaaway. Ngano man, kay mao man ni ang mensahe sa Ginoo. There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Nya kinsa may higugmaon nato, matod pa ni Kristo, kung ang inyong higugmaon ang inyo rang mga higala, wa mo'y mapaabot nga ganti sa langit. Nga naman, ingon siya, ang Ginoo nahigugma sa dautan og sa maayo. Unsa may timailhan, ang iyang adlaw iyang ipasidlak sa dautan og sa maayo. Ang iyang ulan ihatag niya sa dautan og maayo. Ang iyang hangin ihatag niya sa dautan og sa maayo. Ang mga abot sa kalibutan mapahimuslan sa dautan og sa mga maayong tao. Nya kay mao man ni ang Ginoo nga buot natong sundon. Di ato sang himuon ang dautan ug ang maayo higugmaon. Ana. Nya unsa may gamito nato pag higugma? Ang atong mga gasa. Kung nakay gasang kwarta, higugmaa ang imong isig katao. Sama pananglitan aning simbahan. Unsa man ning simbahan? Labi na gining sige gwali sa simbahan, kanirong nagwali, padersyano. Unsa man ni dautan o maayo? Kusga. Nya kay maayo man, nag-ingon man nga palit mog slat. Unsa man na? Inyo nang sundon o ibaliwala? Maayo. Oo, nindot. So ang atong ang atong halin as of yesterday sa atong DOPS, mao ni sila nagpakabana. Niabot na ang atong halin og 13,382 slots. Salamat kayo. Kamong kamong nakadungog pero wa magpakabana, na alaot yun mo. Ngay daghang ni text nako karon nga mga testimonies. Pader, tinuod gyud na imong gisulti nga ang mopalit og slot malipayon kanunay. Gibunog gud siya sa iyang bana kay nangabit siya, wa ko kahibaw unsay sinugdanan nganong nasuko siya nako nga wa man ko manglaki, igo raman kong nag-atimania nya gibunog siya nako tingali gipasakitan na kasi imong bana kay gusto na kaniyang papahawaon sa inyo aron ipuli niya ang iyang kabit. Sa may angay buhaton pa der nako padayon lag palit og slot nya pahinungdi og slot ang imong bana hasta nang iyang kabit palitisan. Sa ato pa dili lang usa ka slot imong paliton, tulo na ana nya unsa may imong pangayoos Ginoo, ayaw pangayo nga mausab ang imong bana or magbuwag sila ang iyang kabit. Pangayoas Ginoo nga dili unta ka muundang paghigugmas imong bana o pagtahod anang iyang kabit isip imong igsuon diha sa mata sa Ginoo. Bisag patyon pa kanila, malipay unta kang magpakamatay para nila. Ana, wala kong gisulti. Ako samot gyud ang imong kalipay. Kana bang malipay ka nga dili na ka masakitan or ang imong kasakit mahimo ng kalipay. Kanus anam hitabo kung makakita tas kasakit ni Jesus, kasakit sa mga apostoles, kasakit sa mga santos aron maluwas ang kalibutan. Ug mao ni ang mensahe nga mulapos gyud sa tibuok kalibutan. Machismis gining mensahiya. Kadibitang ato dinhing siging palit og slot, siging panghatag ani mga pobre, siging pangtabang nato anang ubang mga parokya ug ubang mga tao nga mag-average ta og gasto og 500,000 sa atong charity. Wa man ni malilong, nasangyaw man is tibuok na. Nahimo na maning
chismis nga nindot, dili chismis nga kanas pader mag-abiris kinag 500,000 ang isod sa bulsa kana gilad na, no? Kibaw mo pila akong isod sa akong bulsa, sige, pangutana mo diha sa atong accounting diha sa opisina na may record, ipakita o niya na, ha? Ingna diha atong treasurer, ha? Sister Nara, mao na pangutana, ingna based on records diha, sister, pila may isod ni father sa iyang bulsa, na nya pila sa gihatag ngadto sa uban, kana matug-anan gid mo ana. Nya unsa may gibati nako nga nagsunod ko, naningkamot ko aning gibuhat sa mga apostoles nga mobiya sad sa tanan, naa ang kalipay, naa ang ka-relax, naa ang linaw sa hunahuna o kasing-kasing. Ngita tag kalinaw, ngita tag kalipay, ngita ta nga ma-relax ta. Oy, ayaw ang pagsigig lakaw-lakaw, outing-outing, ngita na sa gasto, kay muadto aning lugara, muadto aning nasura, nya iniguli diri, atubang na sa problema, naadayon ng word nga back to normal na sad. Say back to normal, you should make every day as your normal. Ug unsa may normal nga magsunod gyud tas Ginoo every day, and everything becomes fine. Ay uban ning perti na yung bisihan nimo pader. Wa na kay day off, nako sukad ko na ordain pagkapari, wa man koy day off. 24/7 man kong pare. Sa wa sa kay langyaw-langyaw, nako wa ko mulangyaw lugar nga way purpose nga tawag sa akong pagkapari. Di ko muadtog Amerika para lang muadto kay mutan-aw, kapoy man na ay purpose related sa akong pagkapari, ug wa gani dili gani related sa akong pagkapari, di gyud ko na buhaton. Sa katod ang nangadto mo Singapore, imong mga batchmate, suroy-suroy raman to, nakuha di ka kahibaw nga kanang suroy-suroy sa batchmates sa ordination, makapalig-on man sa among pagkapari. Sa katod laging dito, magsigim lagi mo abot-abot o niya, mag-inom-inom pa, nakuha mo kahibaw ka ng pag-inom-inom sa pari, kuyog siya mga kauban, makapaayo na sa among pagkapari. Pero mag-inom ang pari o ang madre, kana, mura na di na kaayo maayo. Pero kung kuyog sa community, okay rasad kayo na. Di ba? Inom og Diyos, inom og kanang kuan, mga milk tea, sa pa ng uban na imnon nun, Milo, o kana, nindot na. O tanduay, okay rasad gyapon. Basta community. Pero ingon nga mo adto ko kay ako ram usa didto, adto ko sa akong rest house, na peligro na. Yawa sa tay kalipay diha, kaluya. Na kanang magsigig bakasyon nga murang usa, iniguli ana dinis parokya, matug nagmaayo kay nga naman kapoy gikan sa day off. Na kami din ni Father Arnel, wa mi di upay, sige rami din og trabaho, na nya ma-stress ta, unsay ko na ma burn out, oy ma burn out pa ko og magsiglakaw-lakaw sig tanaw-tanaw na mga view og mga beautiful sceneries, ma-stress ko ana. Pero sige baligyag slat nya war ba kayo halin, di jud ko ma-stress. Nga naman, kada halin, kada usa ka slat, joy in my heart. Gahapon, 250 atong halin, 250 ka slat, 14 lipaya, sugot ng itag-usa, kana na ng 250. Di ba? Kamusad, suway ninyo, yung namalipay jud kog makapalit kog bisag usa ka slat. Anong himuon maginimong 100 ka slats ug di gyud kaya? Usa lang. Dali ra ng hipuson, kadali ra ng tigomon, labi na gyud na kay trabaho, bisan gani og driver kag tricycle, usa ka buwan, dol-dol gyud imong matigom ana kung diniyos ang imong pag-drive, diniyos ang imong pagtrabaho, way bisyo, siging ampo, siging higugma, kana daghan kay kag kwartang moabot, pero sikag pangita ng kwarta nya wa na kay Ginoo, di na ka maminaw, di na ka magbuhat og mga maayo, wa gyud kwarta nga mosulod sa imong kinabuhi nga dili mahanaw daw aso. Mao na siya.
Sige, manindog na ta mga buotan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ato karong itugyan ngadto sa Ginoo ang atong kinabuhi ug ang atong mga panginahanglan. Busa mo ingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa mga Katoliko nga sakop sa Eastern Rites, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa panaghiusa sa mga nahabulag nga mga simbahang Orthodox, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanila nga wala makadungog, mahitungod kang Kristo, tungod kay walay magwawaling mo sangyaw kaniya, ngadto kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa gasa sa pagdala sa ubang tao ngadto kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa kapahulayan sa tanang mga kalag, sa atong mihalina nga mga igsuon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa pangama ni San Andres imong apostol, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo away sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo makagagahom nga Dios nga sa pangilin ni San Andres apostol, pinaagi ni ining mga gasa nga among gihalad, makapahimuot unta kami kanimo tungod sa among gipakita ug mabuhi tungod sa among gidawat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, og magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles sama ni San Andres, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maygon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako away nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mo mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa akong ngalan kamu magkapundo, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamo sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban.
Magampo kita. O Ginoo, maglig-on unta kanamo ang pagkalawat subay sa panigingnan ni San Andres Apostol, dadon unta namo sa among lawas ang kamatayon ni Kristo, aron madala namo ang iyang kinabuhi sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way magkapalo, dan ang kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nun nga panalipod, divine protection. Ang ato lang buhaton, sama sa mga apostol, mosunod gyud ta sa Ginoo, labi na gyud sa pagsangyaw sa iyang mensahe sa paghigugmaay. Salamat sa nahigugma nato ug mipalit sa atong mga slots dinhi sa atong dopes. So nahalina na ta og 13,382 slots, napay 41,618 ka slots nga available. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Bahin di ay sa atong Legion of Mary, salamatan nga nagmalampuso ng orientation adtong niaging Domingo. Niya karong Pizza 3, Sabado, maoy unang workshop sa mga desididong mo padayon sa pag-apil sa Legion of Mary. So 1 o'clock sa hapon ang workshop. Kanang mag-meeting na gid ba? Maghimo na gid sa meeting sa Legion of Mary. Sa ato sa diayng parole making contest, ang deadline atong gi-adjust. Imbes pizza 11, pizza 9 na ang deadline. So kutob sa gustong mo apil, ingnan ninyo nga kanang pizza 9 ang deadline sa parole making contest. I-submit na ninyo pizza 9. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.